Asa ba ka si pare nga, no? Kay, para mo ko'y nadunggan nga naabot daw iyang anak. Nantag na ano iyang nilutong sudan dira kay mangayo og sudan niya ba. No. Muhapit lang pod ko og manghulam og charger kay naguba man gud akong charger gud. Tuon ako si pare bi kay nantag makakaon ko ani ron kay abag naabot yang anak. Pre! Yo, pre! Asa man tao diri nga mingaw man? Pre! Oy! Oy, pre! Ay, tuod. Kalimot ko. Bungol-bungol man ni akong kumpare di. Ay, bakit ba din ni ka kadungog karon ka? Bungol ni ka. Ginagawa. Pre! Kadungog ba? Suka kay suka. Ano sa naman ron? Pre! Lo, lo, lipak pati ko suka. Grabe dalugdog. Lo! Sa maro pati maro ko suka sa ulan. Hey! Oy! Naunsa na may taon ka, pre, oy! Kinsa man ka? Anak, kinsa naman noon? Ako ni ba si Tikboy? Aw, ikaw rin ni Martin. Oo, ako ni! Anong sa may ato ni mo? Mangulam ta akong charger ni mo, pre! Ha? Mangulam ko ni mo charger ba? Naunsa na may Ay, taon bisa, ka, bisa, oy! bisa. Wala man ko'y gi-jer-jer dire, pre. Ala, unsay gi-charger, pre? Mangulam raman ko og charger! Ako ra lagi isa dire, pre. Sabot daw akong jer-jer. Kita po yun nato aning kumpare na tong bungol-bungol. Uy, di jud kadungog jud. Saon na nato ni, di ta kaulog charger ani. Mingon tag mangulam tag charger, mingon og usay gi-charger. Nabuang pareha ni. Naunsa na min taon ka, pre? Oy, Pasilong sa pre, kay perti kusuga sa ulan, pre. Dagko gidalugdog, pre. Anaya mo, pre. Usay pasilong, pre, parte maganing initay nga pasilong ka. Wala man koy ulan, no. Pre, tindag ko ang taliksik, pre. Magpiti-piti akong sin, pre. Yabag. Pasilong sa pre. Usay pasilong nga init man gani kayo nya mingon ka pasilong. Ha? Yabag naman siguro ka. Nihunong na yung ulan, pre. Usa mingunong ang ulan. Wala man koy ulan o parte maging inita o. Aw, pag kung saan ito, pre, naglugapak man akong kuan, pre, nga. Pati man kusugas talugdog, pre. Dagko kay taliksik, pre. Buang siguro ka oy. Yapak na ako imuhang kuan ba imong senog bato kay dugay ka kakadungog niya ra ko si kuan mo panawag. Unsay gauwag, pre? Wala ko gauwag lagi, pre, kay ngano ako ra isa dire, pre, sa ta ako kuwag-kuwagan, pre. Ay, ano ko gauwag, pre? Yapak. Unsay giuwag, pre, nga ingon ko nanawag di kay giuwag sa taon ka oy. Kay balo be ang gyud ka, pre, nga kining wala tay asawa, pre. Magkuwag-uwag ta pero wala man tay asawa, pre. Di na ta magkuwag-uwag, pre. Oy, Unsa na may taon ka oy sus. Sa nang taon ni pareha ni oy na. Mingon tag gitawag mingon man og giuwag. Buang na may taon ni siya oy. Sus. Mangayo na lang kung sudan ani be. Eh, Aron maka dami na kay ikaon jud. Pre, pre. Mangayo ang takong sudan nimo ba? Ha? Mangayo ko nimo og sudan. Sugang? Ala usay sugang. Sudan usay sugang gud oy. Hala, naguba naman akong sugangan, pre. Pakita po namin pareha ni oy. Ingon ko sudan ba sudan ka to ba ang kaonon? Buang naman siguro ka. Unsa, pre? Ang sugang imong kaunon, pre? Usay sudan na kaunon, pre, nabuang naman siguro ka. Ingon ko katong sudan nga kaunon ba? Buang naman siguro. Kaonon imong sugang. Wala lagi ko'y sugang, pre. Di man na magkaon ng sugang, pre. Nabuang naman siguro ka, oy. Sudan ba katong kaonon? Dili kay sugang nga katong kuanon sa kaldero, nabuang naman siguro ka. Aw, sudan. Oh, Unsa man sudan na imong pangayon dai, pre? Unsa nga sudan, pre? Oh. Kani, pre, oh. Ginagawa mo. Kana, pre, kanang sudan, kana, kanang sudan na, pre, kana. Aw kana, pre? Bulad man na, pre. Kanang bawa, pre. Bulad man na, pre. Aw, bulad lagi, pre. Nya na kanang sudan na, pre. Wala naman ko'y bulad, pre. Nahurot naman akong bulad, pre. Sa aw, wala na nahurot na, pre. Aw, kani, pre, oh, kani, pre. Oh, kana, pre, kana, kanang kuan na, pre, kana, kanang bawa, pre. Na kanang sudan na, pre. Wala ka na, pre. Ungol man ang bawa, pre. Saon taon ni kong pre, ah, oy. Wadyo ko'y makaon nimo ba? Na, ngani kay ta dire para mangayog sudan. Unsa na taon ka, oy? Pre! Naa ba ka diha, pre? Hoy, naa pa ko diri, oy, naa pa ko diri. Naunsa na mong taon ka? Nagpa man ka, pre! Tinanagpa, nabuang ka. Sus, pawa dira, oy. Wa man tay makaon nimo, oy. Naunsa na mong taon ko pareha ka? Pre!